sa kagdiabno. Oy, di ko kriminal, no? Bisan naglagot ko sa imong anak, pero dili mahitabong ako siya kihok sa airplane. Bantay ka ha! Promise! Dili ba yan na sa'yo na proseso, ma? Imagine, adto pa sa Manila. Dako ka magastuhan na, ma. Sige na lang, para mawa ng mga pagduda. Whatever. Hello. Hello, Marifer. Mare, nanawag ka man. Marie, what ka din sa Manila? Magkulit ka. Oo, Mare. Mato lagi ko kay ipa-DNA ko ang anak ni Jinjin. Kuyog ta, Marie. Mabisita, manggod ko sa akong maguwang dito sa Manila. Katulad nagpa-eskwela ni Elmer sa college. Si Ate Edley Danistay. Sige noon, Mare. Aron may kuyog sab ko. Marie, pwede man sa dugado ka mo saka sa maguwang na ko sa Manila. Daghan og connection ang yambana dito. Madali ra ang pag-process sa pagpa-DNA nimo sa bata. Sige, Mare. Dadon ako ang bata, aron sigurado. Sige. Magpabook ko para ugma. Alas 7 ang akong flight, ugma, Mare. Pero magpabukog lain para sa anak ni Jinjin. Sige, Marie. Masa na ang oras akong kuhaon. Alas 7 sa buntag. Sige, Mare. Magkita lang ta ugma sa airport, Mare. Dungdung! Ngano man, sige man ikaw, tanaw, Jinjin. Ganina, lagi kong naniid mo dahil Jinjin. Ganina, nanilhig ka. Ganina, nanghugas sa plato. Karon naglimpyo na sag ka. Dahil Jinjin, akong tanaw ni mo, no? Di man yung ka retarded, oy. Tarded lang, Jinjin, noy dungdung, oy. Nasad? Iingon man, Mama Pearl og Shin Pearl. Tarded jud, Jinjin jud. Tarded lang, Jinjin, noy dungdung. Ang kanan naka-retarded ni mo dahil Jinjin, no? Kana ragyan imong sinultihan. Pero tanawon ka. Normal na magantao dahil Jinjin. Ay, imong mga lihok-lihok. Basta na imong pugong. Sa una, anak mo to dire. Karoon na dire. Tudloan man ko, lula sana tanan noy dungdong. Mama kabaw na Jinjin limpyo, kabaw na Jinjin silhig, kabaw na Jinjin luto kanang kanon, dayon kuan kabaw Jinjin laba, tanan jud noy dungdong, kabaw na jud Jinjin. Nya noy dungdong, Unsa man? Tanang naaman ko speech therapist. Na ako speech therapist dayon. Mao kabaw na Jinjin basa din. Kabaw ko Jinjin basa in English ni dungdong. Hala mo? Kung mauna indaw Jinjin, giungol gid kag maayo ni nang siya na dito sa probinsya. Mais binuyok raman ang umulon dito sa probinsya ni dungdong. Umulon ba anaon dayon kanon. Umulon ba inday Jinjin ba? Kato pag gimold ka, gigroom ka ni nang siya na dito sa probinsya aron mahingpit na kang tan-awon.
Nga di naka-retarded tanaw, mauna ba? Oo, Noy Dongdong. Responsable na jud. Jinjin jud. Kay nanay naman Jinjin. Ang di ay day Jinjin, no? Nanay imong patawad sa imong anak? Oh, gusto jud Jinjin Noy Dongdong. Takod JP nako nanay. Nanay man. Nanay? Oh, nanay man tahod dito. Probinsya Noy Dongdong. Ikaw, no? Dugay pato sila uli Mama Pearl o Baby JP Noy Dongdong. Aw, dugay pa jud inday Jinjin jud. Uy, matakdan gyud ko nimo day Jinjin. Uy, dugay pag ibitaw to day Jinjin. Tempa, nanunungutan naman ka? Mingaw naman jud Jinjin inday JP. Ay, may manggani day no kay misugot ka nga dadon si inday JP sa Manila. Pero abe ni mo day Jinjin, inig uli ato nila igabot nilang Ma'am Pearl dinhi. Sigurado ko day Jinjin nga makagawas na gyud si Papa Vincent nimo. Mag-unsa ni si Ma'am si sa Manila kasi. Ang buot na kailangan mo. Kalit-kalit mo desisyon. Kadit lang milarga sa Manila. Kay kuno, bodaw sa yang isuon. Wa ako kabalibad kay nakapabok naman og ticket para Manila. Gimingaw tingali si Ma'am ni Auntie Dalisay sa Manila, mo to siya ni Siri. Kay sige ba to siya hisgot ni Kuya Elmer. At least si Auntie Dalisay kay makapahupay sa kamingaw niya ni Kuya Elmer. Ang ako pa. Ay po nagay ko. Kung nga ni kalit kay milarga sa mama ni mo sa Manila. Sige pa Siri, kay gikapoy pa ko, matuog sa ko ha. Sige. Uy, Regina. Naunsam ka oy. Kuan ba? Sa Nahibong ko inday Jinjin ba sukad nga nauli siya sa probinsya. nya Mura naman siya kuan inday Gina, dili na ka ng retarded ba? nya. Mura na ka ng tarong ng mga lihok-lihok. Nay, ganina ha, naghugas plato. Nya karon nay, nanilhig na sa tanawa. Asagod, asagod. Dali. Wala bitaw dulo. Tanawa. Ikaw dulo, sukad lang nga si Inday Jinjin nakapuyo sa probinsya o pila ka tuig. Dako na kay kausaban. Isa kayo ang Mura nagtarong. Oh, bitaw. May ginasiyang pagka-training ng siya na dito sa probinsya inday Gina. Mayo nang pagkahusa iyang buhok. Di na katong pinaan nga rin. Oh, tanawa, lahi na gyud siya tinuod day Gina. Dako ng kalainan sa dinhi pa siya sa una. Hasta ang pagsudlay sa iyang buhok. Ay, lahi na no. Tanawa, ang iyang buhok di na pinasnukisir na, pinapunit hair na. Oh, ta ang iya sangkuan sininaan. Di na magsigig jumper ang medyas. Oh, paris na di na teknikurol. Teknikurol. Nya karon don unsa man ang pangalan ng iyahang model karon nga dili day model oy Unsa man? kanang fashion. Passion? Passion show. Oh, na day Gina. Ika na magpasyon show. Oh, magpasyon show ka, di ka mag-ilis-ilis og sinila. Molas inday Jinjin nagpractice na pagka-model. Abi nimo inday Gina. Kay bawo na kuno nang mubasag in English. Higa ko dun. Sa una gali di man kay kabaw mo basa Binisaya karon in English na. Kuyawa sa maayo pagka-trainee siguro Ma'am Shana dun. Kitudluan gid siguro na dun. Sinabi mo pa. Pero wa pa mo ko ka dungog inday Gina nga nagbasa na siya in English. Paminaw ko no. Nag-home study tingali na siya. Nay, ang maayo ini day Gina atong testingan. Magkuha kog libro unya atong pabasahon kanang in English ba? No, usayo na una nimo. Mas maayo na dun. Parehas ta gyud na una. Pero paminaw na ako dun. Gitsuturan gid siguro ng Ma'am Shana. Mao lagi.
O sige na, pagkuha na dito, dito. Aron mahibaw ta, makasuta na to tinuod ba? Atong sistingan. Testingan naman, testingan. Magkuha kong libro ha. Di magpaabot po diri nga pagdali-dali po.